Nahal kung matalom nun. Okay. Adun na tayo Matalom Agro Trade Fair diri sa lungkod sa Matalom. Kung ani magsugod ni May 25 to 27. Ako mang hinaot nga atong suruyon niya. Ako mang hinaot pod nga magpadayon ni og tabo. Muna natin jag tabo guys unya. Naghangyo ko sa tanang mga entrante nga ato ning ipadayon dire para mas maka-create na ta og tabo guys. Diri sa lungsod sa Matalom niya. Atong suruyon kung diin adunay naninda ngadto or nag-display sa ilahang mga produkto. Apil nga ni ang matag barangay diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga magpadayon kini. Hantod-hantod ni guys bisag every Friday or every Saturday nga adun na tayo mag-create nga tabo diri sa lungsod sa Matalom. Atong suruyon guys. Okay, maunig kuan guys. Area kung diin adunay kuan guys. Adunay mga baligya. Maunig kahintan guys. Asa ni nga barangay ma'am? Oh, tagpila ning nagsaging? 25. Okay. Akaning kuan pod? Parang ube sir. Ube? Ako na, 25 na. 25 gyapon. Sa. Tag mae sir. Sige. Kanang batong madam? Tag 50 ang kilo. 50. Ang itlog tagpila itlog? Tag 250 ang usa ka tray XL. Okay. Kaning mga pinja. Ay by cluster eh no? Oh. By kuan. Pinda ko na, tagpila? 40 po? Tagpila ni busing? 40. Ako Uloy gatos. Aka ni injo pa ning upo? ila 30. Okay. By cluster ang ilang pagpaninda guys. Niya. Agay mo sir, tagpila ni sir? Nawan na ikuan, wala magkahawin na tanan. Kuling na lamang kung karlang may wala, mama. Okay, nahurot na guys. Asan nga barangay? Murag Waterloo. By cluster na sila guys. Niya. Tagpila nig mais madam? Hi. Tagpila nig mais madam? Oy, pila ko ng mais. Di araw mo ko dito eh. Sisinta. Kuno na. Sisinta. Kanang sibuyas. Man sila dire lagi. Sir. Aw. Sige, sige. Agka ni asa nga barangay ma'am? Ito pe. Santa Fe. Bangan ni bangan. Itom. Kaning pasayan. Kaning pasayan boss. 300. Ha? 300. 330. 330. Kaning bangus. 200. Okay, katong ganahan mo palithan na tay available diri sa kon. Ha? Oo. Tagpila ning anahaw. Tagpila ning anahaw madam. Tagdos. Oh, wala hangyo. Pwede na nga yung 150. 100. Okay, katong ganahag mga tanumhan na tay available diri sa Matalom Trade Fair. Nga ako mang hinaot nga magpadayon ni nga doon na tay tabo puhon. Aga ni tapilang itlog dai. Na may price sir. Og kanang pinakabarato ato pinakabarato. Small. O 230. Kani? Okay, manig mga presyo. Kamu ma'am, tagpila ning asa nga barangay? Libado. Barangay. Agsuwa na lagi mo mag-deliver da sa LGU. Atong sa una kayo. Hatod di sir. O na ano?